Dinis kalibutan, dagang gipasakitan, dagang gipangbiyaan. Kung saon man, di man kontento usa, gusto maging magdagan. Daghang mag-ingon na unfair kuno kayo ang gugma. Kay ikaw daw nahigugma, pero ikaw wala kay gugma. Ayaw paglaom, ug ayaw pagdahom. Ayaw ihurot ang gugma nimo sa iyaha. Kag imong ihurot ang gugma nimo ngadto sa iyaha, ang ending ana masakitan ra ka. Muingon ka nga siya ra ang imong gihigugma, dako ng sayop sa imo ha. Kay ngano siya ra ang imong gihigugma? Ngano siya ra bay babae ni ining kalibutan? Sana all. Ang imong gugma ngadto sa iyaha. Kung imong i-focus ngadto sa iyaha nga ikaw wala ka hinahigugmaa, ang ending ana masakitan gid ka. Pagpili og babae nga kanang higugmaon ka ug nahigugma sad ka sa iyaha, kay aron magkatukma ang inyong gugma, magkadayon mo ug maging kamo naging duha. Ayaw pag-ingon nga siya ra ang imong gipokusan sa imong gugma. Kay kung siya ra ang imong gipokusan sa imong gugma, dako lang sayop. Kay daghang babae ni ining kalibutan nga nakauyon sad sa imuha, pero ang problema lang wala kay diskarte sa iyaha. Hindi ko mapatay. Ang gugma depende na sa diskarte. Way pagapuhay ug way pabatiay. Kung kamo kang mo diskarte, sa diskarte pa lang daan ang babae imo nang gilumay. Kay ang dambirwang lumay nimo ang kanang imong diskarte, napakabuhi og patay. How can I just let you walk away? Ayaw pagsurindir kay daghang babae nga nagsayal aning kalibutan. Ayaw pag-ingon nga siya ra imong gihigugma, dako ng sayop. Daghang babae nga pwede nimong higugmaon nining kalibutan. Ang problema lang kay gipokus nimo ang imong kasing-kasing dito sa iyaha. Not sure if you know. Ayaw ihurot ang imong gugma ngadto sa iyaha. Pagbilin og para ugma ug para sa ubang babae na pwede na mahigugma sa imuha. Higugmaon ka, gugmang way palugan, bahalag mga hubad, bahalag mga padpad, basta higugmaon ka. Di kay moingon ka na siya ra imong gihigugma, na ikaw wala ka niya higugmaa, ang ending hilak ra ka, gibuwagan ka niya. Labis na nasaktan. Usahay makaingon ta nga unfair kayo ang gugma. Kay siya imong gihigugma, atong gihigugma, ikaw wala ka higugmaa. Ayaw pagpili ni anang wala ka higugmaa. Kay ending ana gipangwartahan ka, gigamit ra ka, gihimo ra ka niyang bulsa, gipangwartaan ra ka. Ang ending ana napakdot ka. Sana all. Perti na nimong luuya. Nag-budget kag maayos imong kaon. Lami kay ikaon anang sudana. Makakita kag nagluto. Nindot nga sudan lami kay ikaon. Ang istorya ana no. Nag-budget ka sa kaon. Imong gipugnan ang imong kaugalingon nga lami kay ikaon anang pagkauna. Tungod kay nahigugma ka dito sa iyaha. Ang imong budget nga para kaon sa imuha no. Wala lang gigasto sa iyaha. Unsa man dayon ning gugma, ginastuhay ng kwarta. Sana all. Hoy, ayaw mo padaan ng gugma ay. Mga pasmo mo.